Ala, papuwa-puwa na pud kibot. Lah, busa naman ni. Ang silis, wakan po kisda. Sige, tubod tong laway. Oh. Sabi mo kinilawag noon. Kita na mo kinilaw pang gwapo mga gaon. Mo ni sekreto pang mistiso. Mao ni mabuan biginit. Mamuha. Tanawa mga gaon. So naana ni ninyo. Ah! Yo, what's up mga gaon? So, mana mapista, magpadagat sa ta. Kaya na pordoy man. Dagat ka nindot kay kao kisda. Sa yung kwarta pista. Na pa eh. Napay utang bayro nun. Hindi na mas klaro kina. Ano? Nang sa hinduyog na ka, ano nagsulob-sulob sa kana kulura. Imo sininaw gi mong palit ma. Kulor. Dagat atong gingon ba nga magpadagat sa ta o ta may Nakita mo ko tatalawa niya. Nga ako naman yung kagalingan naman gi. Hoy, tinadana nga to, padagat sa ta wa ta atong kag ang ako naman kag imong gikuha noon. Ang iya ko kag gwapo. Otro bro ba siya? Karon mo. Oh mga kaon, testing tag panapyot aw sa pangalay. Panabay, panabay. Dali sa mo tisig lagaw na dasa si Botay. Alo, grabe ang imo sininaw gi mong palit sa sapay ba. Pareha na lagi kulor. Lali bro. Oo, lang ka na na video. Oh mga kaon, sugod na ta. Sabi kaon mo na. Ah, masag. Bao, sabi kaon mo na. No, gimang gimang. Imang, usap usap. Sa kuwar po tayo ron. Ang nagunit og Nagunit na ito. Ay, na naman. Di ba na maoy? Ang sa po kamo sabay po doy. Saan ka punta? To the moon, road trip, boom boom, stir stir, jom jom. di makao mo na ko. Titi, malaki na eh. Naon sa imong nang isunaw. Eh, na, batasan. Laig na kayo batasan. Laig na nga. Laig na nga nga. Waan ka na. Ukpa ba? Ukpa, ukpa ni. Ukpa ni ba? Kurukong ho. Kurukong ho. Puro kong ho. Si Wiwit. Yes, teka. Puro kong ho. Puro kong ho. Tilan. Mabukog, mabuko na. Gamay. Kipot, kipot lang mo. Taon sama sa ka magsige po kag baro sa pagtuon nimo. Kontraksyon na itong gitrabaho kay na forman. Lantang ra taman. Si Ron pa na. Pastila naman ka. Nga kaon. Look at this. Oh, hiyo. Zero pa? Zero pa ni. Madlo, maiking. Anong tanong siya? Lah, nam lagi na bitin. Panlulukay na. Ayo! Nagpabili yung pak. Buto ka ron. Oh, gina. Bata nang. Grabe. Dami. Lipakat ka namin. Sige, magdugay. Guba ang sabay. Basta gawin parehong dagat, di magdugay. Guba ang sabay. Hindi ang kuha. Hindi ang kuha. Pero matay kung bater mo gapon. Di ka bawi ka na gisi sa sabay. Di, kabaway ay. Uy, ubay, naman din may kuha dahil. Oh. Taga na. Sas, grabe mga gaon. Oh. Naghanan na mo kuha mga gaon. Sakto na siguro na yung mga gaon ay. Kay, gusla na po. Hapit pa numi mapas mo. May ganin, nagkuha. Di tani pa dagal labi ang daghan oy kay bisag ugma na lang nanapoy mga inas ba. Luoy kayo ana sila makuha. O mga gaon, diya sa mo kay adto sa me. Goodbye tomorrow morning. Mga gaon, ato na ibubo atong kuha. Ala. Ate dini dini. Dini mga gaon. Mga gaon, ato na isugdan og limpit. Diya sa mo kay anhi sa pud me. Ah, siya kuha ni siya yang ibis-ibis. Mo ni hilo ni. Mga gaon, dara atong vitamins. Napuro ka to, igat-igat. Asa gusto na mga igat kini mukab na imong sagat. Ito ang Dito ka gar, balik ka katabayot bayot. Katong igat, ge. Ge, pagduga ato mga followers, ge. Sa ko alipin. Whatever. O mga gaon, dara. Wala ka na mao. Ayaw mo kayo magkaw na. O mga gaon, dara. Sugdan na natog. Lusak! Grabe, mura ka na ni buto ba. Gagmay naman dyan magligas oh. Ah, bita pa ko gaman ay, kita mo ko gaman kami raw. Kanin mura gikaninos kahoy. Bugab-bugat ra ba na eh? Bati ang gibugnaong naman kita. Hindi mo to nito. Samot. Kataw ko ba surilat surilat yung mata. Surilat, surilat ka. Ay ga, sige balik ka. Dali ka. Bigat ang sulira. Mga gaon, mo naglusok. Rag okay na ni. Basin. Tingnan gid eh. Nilubok. Guspa tas ang kigwa. Kung na guba na, gubaon pa itiwas. Mga gaon, humanag limpyo. Magsugod at ang tornado. Coco Martin ang lamas ilono. Ang lamas di ara. Ala, What? nagag lamas. Sanob Coco Martin ang vitamins ilonot. Ang vitamin sa mga gwapo di ara. Ala, papuwa-puwa na putkibot. O mga gaon, ato sang itornado kadali. Ah. Ang silis, wakal pugis na. Sige, tubod yung laway. Sunod ko kumatin ang parang tiplak ilunod. Kompleto Ricardos. O mga gaon atong itornado. Sunod ko kumatin ang suka ilunod. Ang suka di mara di ara. O mga gaon atong itornado. Sunod, ay, buot ay. Buot daw nga eh. Ikaw ba? Gitso lang po din kada tipas. Sus! Nalaya to, wag kagwantas kahangang isda. Sunod, Coco Martin, tilawi ako okay na ba itong panglasa? Coco Martin, pumasok ka na! Ah, wow. Mm. What the pill, Coco Martin? What the pill, Coco Martin? Ah, kalami mga gaon. Kami isang sabaw. Ah. Mga gaon, okay na yung stampi na. Wow! Hindi nang kumikita ka. Mga gaon, plaster na! Kita mo kinilaw mga gaon. O kita ba mo tao? Muna na ganino. Hayag pang kinila ko no. Grabe man kinilawa ginoon. Kita na mo kinilaw pang gwapo mga gaon. Mo ni sikreto pang mistiso. Mao ni mabuhan biginit. Mamura. Tanawa mga gaon. So naana ni ninyo. Moro ni sikreto pang pagwapo. Okay. Mga gaon, eating na! Ay, kayo, grabe. Dito kay pangagda. Ah, mo ni lami pangagdag. Militar na magulong nila. Ah, mag Ano po ito ng saog? Maito pangagda. ha? Lapay sa ugonon tuyo. Bati tan-away mo ang naunga. Mabuti ng tuyo ang ginilag ko. Puong panlula. Ikaw lagi pinakagwapo ng apo nga ako apo dong. Kung ari po uban, bati ang naong nimo dong. Kasi taga atol kwarta ni mong lola. Ah, gitu. Ato ko lang. May mamalam na kabe. Lakaw. Aw. Di na rin kuman. Matay na nga. Kinagampo ito, mayunta. Gol, gol, gol. Gol. Mawaya na kong pinakagwapong anak. Mulabang lang kalit ba na di Grabe karga. butyong hakop, gipirmi butyong ay oh. Ito na yan toy. Kabantay mo basta inani nga kaon, yes bibi mo apel tabi. Pero kanang gani mga bumba, mga ano ba? Bumbo. Di ba bilog tabi? Bigyan ko ito. Kita nyo. Di ba sunog ka ba? Wala tinggan na eh. Kana kuno ay tabi-tabi. Murag tiro ay himang-himang gabi. Abdusak tong lalak oy. Alam guys, bye bye. Bye bye nya tuong laway. Lami kayong bye-bye kaya yahay. Amo siguro kalimuot yung ikanan nila. No sa na. Na gabi namuha na pong sungkod. Paitan niyo itong pagkamistiso. Namuha ang kanang puwa kanang sabaw eh. Laom ka? Sige pang uod na yan. Ah, pangoon. Gaya lang din yung sili. Gaya pagdagway sila. Ikaw. Nandang may po sakit yan ha. Ketchup. Ketchup. Sabi, eh, gisabaw ka na. Bubok. Di man kay batog ang isda eh, pares. Lagot-lot ba nga? Murag humok. Sunod tanap. Dako, gabantay ko dako gumatan. What? Pareha may kagwapo. Hindi pa sa kino. Nagumugmayo. Hindi pa na. Mga gaon, lidig na! Wow!